Isa sa mga prioridad nga haligi o pundasyon nga ginatutukan sa panggamahan ng Kapitolyo Provincial nga gipanguluhan ni Gobernador Bambi Imano mao ang paghatag proteksyon sa iyang ginsakupan panahon sa kalamidad. Atul sa iyang taho sa katawhan o State of the Province Address kun SOPA ni adtong Enero 10, 2022, gipadayag ni Gobernador Bambi Imano nga sa paglingkod niya isip gobernador sa probinsya sulod sa hapit siyam ka tuig, isa sa iyang prioridad na tutukan ang pagpangandam sa mga katalagman nga posibleng mahitabo sa probinsya. I promised myself, what happened to Sendong, the calamities that will come, we might not be able to save everybody, but by God, we will be prepared. Dugang niini ang pagpasalamat sa sangguniang panlalawigan sa pagpasa sa Ordinance No. 1315 Series of 2014 kung asa gihimo ang Provincial Disaster Risk and Reduction Management Office kun PDRRMO isip isa ka regular na departamento ning probinsya. Lakip sa gipahayag ni Gobernador Bambi na wala ni sayang ang ordinansa naghihimo sa sangguniang panlalawigan kung asa niya gisuportaan og dako pinaagi sa pagpalit sa panggamhanan sa pipila ka ambulansya ug mga kahimanan sa pagpangandam sa katalagman gikan sa drones paingon sa hydraulics. Ang PDRRMO sa pagpanguna ni June Sutsut D nakatutok kanunay sa pagpangandam aron masiguro ang kaluwasan ug kaayuhan sa matag misamisnon sa probinsya sa Misamis Oriental. Kauban si Andy Pacamalan sa kamera, ako si Lambo Jesse Andaliasa, alang sa limpyo ug matarong na panggobyerno, padayon Pilipino.